Okay mga higal, hindi na ako ni palabyo na kaya taga Gindulman ra ba yung taon ning namatay nga escort, security escort. Unya ambot nga ano lagi din taon nga manghitabo man kini sa mga hasta mga silingan nga nakaila niini matud pa nila pagkabuutan nga tao. Has sila no kani mga pangutana ngayon ani bitaw di takang kog tubag. Matud pa ang mga buutan nga tao maoy kuhaon pag una sa Ginoo. So ako gud ning hangyoon, ako hangyo sa tanan tanan nga gusto mo tabang. Tunay kang dakila. Ani ang hulagway sa biktima nga si Marlouie Hayuma Amparado. Sila, no? Magtanaw ka sa mga hulagway mga higala. Ako mismo, no? Daw kumuton akong kasing-kasing magtanaw ng mga hulagway. Kataas pa ang mga pangandoy. Ang pangandoy ni Marlouie Hayuma Amparado. Alang sa iyang pamilya, doon na siya anak. Wa pantay tuig ng iyang anak. Doon na siya gibilin nga asawa. Karon ang tanan nga mga pangandoy sa ilang kinabuhi nahanaw. So ang ato na lang tingali ani nga makatabang ta ug unsay ato ikatabang alang sa pamilya ni Marlouie Hayuma Amparado. Nagpuyo ni siya sa Barangay Trinidad, Gindulman, Bohol. Unya hinatunta pod nga ang iyang employer sila ni Vice Mayor Boy Lagora nga may tag-iya sa Gusilanahan nga iyang gitrabahoan isip escort sa kolektor magalantaw unta pod sa pamilya ni Marlouie nga karon na ilo sa iyang pagpanaw. So, ana na lang, no? Sa ginagmay paagi, makatabang ta sa pamilya, unya labaw sa tanan. Atong iapil sa itong mga pag-ampo ng iyang misis. Ang iyang gibilin nga kapikas, makaangkog kaligon. Be strong enough nga magpabilin, nga may pagsalig sa Dios nga dili mo biya kanato labi na kay gamay pa kayo, no? Gamay pa kayo ang ilang anak ug karon nawala ang amahan. So iapil nato sila sa atong pagampo nga magmalig-on og aduna pa atong hangyo ang Dios nga dili sila pasagdan nini karong panghitabo sa ilang kinabuhi din ang amahan sa ilang pamilya nakalas ang kinabuhi sa iyang pagpanarbaho, no? Marlouie Hayuma Amparado nga lumulupyo sa Barangay Trinidad, Gindulman, Bohol. Iapil nato sa pagampo ang iyang pamilya nga unta kanunay giyahan amumahon sa Dios nga may tag-iya sa kanat, may tag-iya sa atong kinabuhi, no? Again, sa mga gustong mutabang nani nagpuyo si Marlouie Hayuma Amparado sa Barangay Trinidad, Gindulman, Bohol.